Kani mga kapitan mo jud mga frontliners, sila man ni mga mayor sa ilahang mga barangay. So kung moingon sila yes, dako jud kay porsyento sa ilahang mga constituents ang magpabakuna. Starting sa ilang mga functionaries, sa mga purok nila, purok leaders, kung mulihok na tanan, dali na to maabot ang ingon na herd immunity. Gawa sa COVID-19, attorney, padayon gyapon ang ato paghimog mga kalambuan sa sa Digos. Yes. Mura lang naggagmay na humps ang COVID and then pero wala na nagaundang ang mga project labi na ni Mayor Cagas din sa siyudad sa Digos. Makitaan man nato halos tagabulan natay turnover or natay inaugurate. So klaro kayong padayon, although nadungagan yun na mo kay nagahangyo ko. Taga na to kada term si Mayor Joseph, si Vice Mayor Juhari na kanang probably sa ilang sulod nga termino na walay mga ingon-ani na mga calamities. Okay, may adlaw na tantanan no, labi na sa programa ni Sir Mike Nakwa. Ako alang ipaabot sa katawan sa Barangay Mati na aming patigayon karon nga meeting sa to ang buotang Mayor Joseph Fortis Cagas kabahin sa mo ang kausa sa suporta. Panay diretsuan na ni Sir Mike. Ang kausa namo sa karong mga kapitanis majority ming among suporta namo kang Mayor tuloy-tuloy na gini. Okay. So ang among commitment kay Mayor kuha gini kanang 101% gini. So ako lang giawhag sa mga taga-Mati, wait and see lang ta. Kay ang the best is yet to come sa atong barangay kay naanay mga programa atong Mayor nakahanay sa tagstagsa ka barangay sa 26. Ang Mati naana po'y naka-schedule nga mga proyekto. Actually nami concreting karon nga gibiding pa sa Upper Mati. Ya the rest sa mga pasuga o other project infrastructure giawhag ko nako labi na gid sa atong mga senior citizens nga wala pa gid na bakunahi. So ako lang giawhag nga dili pa ulahi ang tanan. So kailangan nato move forward ta. Kailangan nato ma-meet ang atong mga seniors nga wala pa na insiki dapat maka-proceed ta. So dapat awhagon nato na August schedule August 17 atay orientation sa ato ang tanang senior sa Mati. So na atong halangdong Vice Mayor na mo explain sa programa nga kinahanglan ma-explainan ta dili ta ngay mahadlok magpabakuna ta. Kay moro ni panahon nga mauli nato atong normal nato nga mga panggimbuhaton sa unang panahon, mabalik nato through vaccination, ma-aware ta or ma-safety atong pamilya o safety po natong kagalingon. Kini si Kapitan Balasbas sa punong barangay sa Barangay San Jose. Sumala sa among namitingan karong hapuna together with atong pinalanggang Mayor Joseph Fortis Cagas. Una ang kabahin sa vaccination, no? Sabi na gyud sa atong mga senior citizen nga karon nahibaw na mo nga 30 ang gamaya ang turnout sa vaccination. Murag 30% lang, no? Una nga usa ni siya nga gipaningkamutan sa atong mayor nga matagaan og pamaagi saon pagkumbinsi ning atong mga senior citizen nga dili sila mahadlok ning vaccination, no? Para sa ato ang anti-COVID. Kay mamag yun ni ang nakatabang sa atoa, no? Sayod ko nga usa siya sa makatabang yun para dili matakdan sakit nga COVID ng atong mga kaigsunan. Kami itahasan mi, no, sa atong mayor nga mapakitaan og pamagi kung unsa nato pagkumbinsi ning atong mga kaigsunan, especially ni mga senior citizen. Sa pagkakaroon daghan pa gyud ang nangahadlok kabahin nining sa vaccination sa ato ang anti-COVID, no. Muna nga kami sa San Jose akong gina-encourage, no, ang tanang katawhan especially ang mga senior citizen nga dili ta mahadlok meaning vaccine para sa COVID kay mo man ni ang depensa sa atong kinabuhi. Kung gani kung atong madunggan sa mga television matanawan nato, no, sa ubang lugar kasagaran gyud nga na disgrasya katong walay bakuna, no. Una nga hangyoon ta mo, no, mga katawhan ko sa San Jose sabi natong mga senior citizen nga nahadlok pa hantod karon ayaw mo kahadlok kay sayod ko nga makatabang ni sa ang tanan, no, kining pagbakuna sa bahin ning COVID, no. Bahin usab sa usa sa nga namitingan dili man gyud nato malilong taliabot na man gyud ang piniliay, no. Hapit na man gyud gani karong October filing na. So nindot kaayo ang amo ang mga
nadunggan nga response no sa ubang mga kapitan gani halos tanan siguro 90% among nadunggan nga full support gud sila sa atong pinalanggang mayor no karong umabot nga pinili walay rason nganong dili ta mo hatag og dakong or makabungog nga suporta kang mayor since siya dako kay siya og natabang especially sa Barangay San Jose in terms of mga programs infrastruktura no napaabot niya sa amo ang mga programa no nga angay ipatabang sa atong mga kaigsunan gani bag-o lang implemented na nahuman na gyud ang ako ang daycare center 1 funded by the city government pinaagi sa tabang sa atong pinanggang mayor no then napoy mosunod road concreting diya sa may Purok Acacia amounting 2 million pesos and then after that napoy rehabilitation or ining renovation sa kuang barangay hall amounting 3 million pesos yun no ipinanggamutan gini ni mayor nga matagaan og budget para yun ma-repair or ma-renovate ang akong barangay hall no. Then aside that ano na po tay additional nga mga street lights nga gihatag si mayor para mapasugaan tong mga purok nga wala pa suga no sa mga poste. So nag-additional ta og murag 50 sets nga lead nga suga para mabutangan gyud og suga ang atong mga kaigsunan especially sa mga nit nga lugar. Daghan ang mga programa nga gipaabot dito sa barangay pinaagi sa tabang sa atong mayor. Then ubay-ubay na po sa atong mga kaigsunan nakatagamtam niini no especially sa mga social services, financial assistance sa hospital bill, financial assistance sa mga reseta, financial assistance sa burial o tanan-tanan no mga paginhanglan ng atong mga katawhan. So dako kayo o pasalamat ang mga katawhan sa Barangay San Jose nga natagamtaman nila no karong mga panahon na sa administrasyon sa atong pinanggang mayor Joseph Fortes Cagas ang tinud-anay nga tabang sa mga katawhan dito sa Barangay San Jose. Okay, mayong adlaw sa tanan, especially kay Sir Michael sa ating paminaw sa Ronda Probinsya. Actually, nag-meeting mi karon, nagapasalamat ko dako nga na voice out ang tanang mga nasa kasing-kasing sa matag usa punong barangay sa Digo City. Nagpinarangkahay, then ang uman ni commit 100%, ang uban nanubra pa, ang uban 50-50 pa. Pero si Mayor iyang kasing-kasing isang pag mag 50-50 ka 49 51 ka siya willing ito magsuporta sa iyang barangay. Bali nga wag ka na suporta niya ang tibuok nga kasing-kasing ni Mayor taga-suporta sa imong barangay. Ang servisyo magod para muna sa katawan kuyo lang sa isa ka tawo. But ang tanan kapitan committed nga guwapo og nindot ang serbisyo ni Mayor sa tibuok Digo City. Sa akong barangay Sir Michael mayo ang serbisyo ni Mayor gani ang tarag equipment karon sa siyudad sa Digos tuwa karon dito sa Barangay Quiagot. Bago lami nakahuman og usa ka kalye dito nga diin dugay na kay nang panahon nga gihangyo apan karon pa gyud materialize ang maong dalan. So ayahay na ang pag-agi sa mga katawhan kay ang maong dalan gikan kana sa highway padulong kana sa barangay site. Yan ang naay mga programa karon nga labi na ang amo ang gipaabot ang 300,000 para kana sa mga worker. Ug salamat kayo ana Mayor, especially ang hangyo ko sa ato ang among mga senior sa Barangay Quiagot nga magpabakuna ta. Although nakuha na namo ang 50%, no? 50% sa Barangay Quiagot, pandaghan pag tungod lagi sa mga issues, mga fake news, yung mga balita nga unsay may tabo nimo after ka mabakunahan. So adunay pa ipagduduwa. So gapong programa karon sa gobyerno inang pinangunahan sa ato ang mayor o sa BC Mayor nga adunay orientation, dissemination, ipaabot yun nga to sa tagsa-tagsa ka mga senior citizen nga nganong magpabakuna ta unsay makuha natong benepisyo dinha. So adunay mga doktor nga moadto nga mo explain ana nga side. So mahinaut ko nga manambong sila o maminaw and after diha pa sila maka-decide kung magpabakuna ba sila o dili. Unang-una ang among gimitingan sa ato ang mayor nga kinahanglan mga tanan sa kung barangay Ruparan kinahanglan makumpanya ta
para mabakunahan ang ato mga senior citizen. Aside pa na ang ipromise ato ang mayor nga mga project sa atong barangay. Ayan yung paningkamutan nga mawa pa eleksyon nga ma-realize na nga maong project. So dako kayo yung pasalamat sa mga kapitan nga nadululan yung project sa ato ang mayor. Unang ang atong Mayor Joseph Cagas. I love you, Mayor. So una, ang pinaka-importante karon ang atong immunity herd sa ato ang mga senior citizen para sa pagpabakuna alang kanila para makuhaan ang problema sa ato ang komunidad. Gusto ni Mayor nga ang tanang barangay mapahibalo sa tanang mga senior citizen para motaas ang rating sa pagbakuna na diin ang atong mga senior citizen pinaka-vulnerable. So gusto ni Mayor nga mahatagan og information unya makabalo ang tanang senior citizen. Diha pa sila makuha nga magpabaksin sila sa ato ang mga bakuna pohon. So sa Barangay Colorado karong August 17 at 9 AM ang ato ang pagpahibalo ngadto sa ato mga senior citizen para mas motaas ang ato ang rate nga mabakunahan ato mga senior citizen. Unsay atong ipaabot sa itong mga sakop sa Binaton? Wala konstituen. Oo. Sa among meeting karon ang amo manggod no sa para sa kuan. Committed ko sa Barangay Binaton ang suporta manggoy among gihisgutan ani kay di man nato ikalilong ang nagsingabot nga local election. So nang hearing lang ato ang mayor base mga kauban kung unsa gi status nato sa kada barangay. So ang Barangay Binaton we are really committed no. Gani kung hisgutan nato unsay mga ligasiya, advokasya sa atong city government walay sukdanan no? Hantod pang among generation makagamit sa mga proyekto nga gipaabot sa syudad ngadto pinagi sa leadership sa atong mayor. Daghan kayong salamat Mayor sa imong mga kauban no. Then mga basic needs, mga problema sa katawhan nga halos siya ikiter ni sa ato ang mayor naagid siya kanunay sa pagpatiwala. So hitukngan man papandili hilabuan kung ang performance may hisgutan. Ako isip pamahan sa barangay dako kayo way kabutangan sa ako ang pagpasalamat with a million thanks nga na abot ko sa barangay with our city mayor na grabe makatabang no, sa ato ang mga constitution sa barangay. So akong gihangyo ang akong taga-balay o sa mga silingan, mga taga-Binaton mismo in general na padayunon nato punan pa nato ang atong suporta kay maura nay atong ikat sugli sa paningkamot sa ato ang mayor o mahan sa syudad. Daghang salamat sa imong pag-interview sa ko. Thank you. Asa naman to nanguwa? Nanguwa naman noon. So sa kuha sa Barangay Igpit, kami tada dito nakahiusa man no. Sa Cagas, labi na ka Mayor Joseph Cagas. So sa vaccination sa mga senior citizen, giahwag na kauntanan, naunta magpabaksin ta. Ang katong sa A4, inikabot, kitang tanan magpabakuna, kitang taga-Igpit. So ang parte sa senior citizen, akong paningkamutan nga og mahimo 70 to 80% sa akong senior citizen mabakunahan. So kining tanan among ipasalamatan pinaagi sa atong pinanggang Mayor Joseph Cagas sa iyang mga tabang sa kada barangayan. So kini inyong kapitan nag-ahwag kaninyo naunta magpabakuna kitang tanan. So daghang salamat.